Balay na ni. Yan. Kandi hai, kandi day. Balik ko. Balik ko ng tubig. May laga ng kuno dalitan. Pwede na po balakaw no. Pwede nagbalik na no. Hindi kami sa nagmalaman balakaw ramang nga tapadong no. Ba din eh. Wala na lagi. Ay, waiting sa doktor. Kulbaan ko. Ngayon ko paghagod na sa heartbeat kay kulbaan dyan ko. Taas yung kuan. Ngani ko. Yawi. Kulbaan ko. Di ko high blood pero di kulbaan ko. Ni mangikulbaan lagi ka nga kay hadlok mo magnahunag. Injeksyonan ko. Be. Mo lagi. Nanaman. Mo bitan na ganahunan ko lain sa kanug ko kurang usa. Madlok ko. As burnis. Lanjut makan. Terus bro. Hey guys, kami na human. Nabdan mi og ting paniud to. Pabalik kun kami galauna. Maniud to sa ami. Ni kami karinderya dari. May karinderya diri kuan. Ta. Ay, buhay. Di lalim. Jacket din na. Ayan na. Ara dulo ta. Kadura. Guys, manood to ta guys. Kapoy na ko. Gutom na. Ano sa daan? Manok o kuan? Baboy. Ay. Ay. Hey guys, maniod to. Guys, dahil nakaila. Nakailang Florami. Si Florami nailhan pero Nandiyan ako na mayungan ko tapos ma'am dia. Sada pa inaingan nga ison mas Florami. Mga nakaingan ko ma'am, para bitaw kong sahaya, bisag asa ko, basta di ko magbasa, mingan nga. Maying lagi ka ma'am sa kanang vlogger sa Alicia. Kani harap ta ko mo nang dadto. Na mayungan na day ka. Shout out nila di Flor, imong mga fans Flor. Si ate, Ate Charis taga Pangpang Panas. Ikaw ma'am. Shout out Flor. Yung mga fans dyan, nailan ko. Mabini ni. Taga Mabini. Lagi, ako nagpan bang mailhan day food. Char, nailasatan. Nailhan lagi ka tan. Bitaw.
Kulbaan na ba ako sumangil mo ko sa restaurant pero kulbaan ako. Ay, gulo. Kulbaan lagi ko. Di na unta ka. Mga ganun, di na naman malahos. Ado na una akay sa mukha. Ganina gali pag check upan ingon nga. Ang kulbaan lagi ka ma'am. Kulbaan bitaw ko nga na bitaw na injikan. Nga na makuan ko kulba. Saan maninahang mama Jeho atan kulbaan lang ito. Kulbaan atan hoy. Namu mga bitaw ka niya na pahuway sa marunong luspad man ka. Kulbaan punta mo. Katanawan di ko. Yan di ko pwede ko mamugong ni nga. Yung kulili ako. So, ilili nga siradan ko. Di man pwede makasod at outsider. Nag-Bernice tan ako rangisa. Uyugan ta ka. Hapod to rata mare. Mauli ko sa'yo. Na ko nagkirid-kirid ka mo. Mga ganin, mabitaw ko pahuway sa taon niya tamulakaw. Ayan na, imong naong, hasta waid mo aksukuro. Hilak kun man, mahilak man. Abi kadangan higa din mo tagtagol pa kada. Uy, ang sunod diba, tupukan no, kana diba, ari lobot diba? Basta bitaw kuan, anti-rabies, lobot sunod. Ikaw tutukan lang kay gari. Na. Abi ko bitaw. Ay, manggudiris kuan. Lobot lagi, katulo. Ay, kaduha. Nihanjo ra ko ni. Pulis sa kami ginawa sa paglaom, kabinhaw ko kadaghan man. Kay nailhan mo ko bikulbaan. Iyan, magali, pagawas, pagalini mo, na namuha na ka. Yawan lagi. Diya tagtaod pag pikas kay nailhan mo ko grabe nang mura mo ko binuro. Anak ko ani ba ni anak ko nang abi ko gana. Nag-relax ako no. Insaan man talawan man dito. Sunod, dagong na pagabitin sunod nga na, nakakas, ay, kaduha. Gamay pa man to no? Gamay pa man to, gamay. Sunod, anak na. Sunod, ikaw, upat. Kinataasan na dito na dagong. Yung kuglili ako. Ang saan lagi, hindi no? Mali man, isiradan man ko. Wala. Okay na ka? Kaya masagin na ha. Pero grabe cool budget boy. Moral gid. Aga laging heartbeat na paspasa good. Ano? Ano ka? Ano kung katawan bag? Ano? Kalimut balik ko. Nagkatawa lang ko kay bisag dagong gamay, hadlo ka. Na. Karon na libre sunod na anay balik. Doble man po. Katulong apat na to. Agi katulong dugay pa pabalik ko. Enta? Aray na no. Sa tanungan mo. So hi guys, majong gabi ni jong tanan. Ma-update ra ko sa ang lakaw ganina. Ganina di ay niingon ko sa ang kanang video nga kanang di ko din ha ikuan din ha i-vlog ug sa ihang lakaw ganina. Pero na utrog hang nahuna. Hala man dang i-share ninyo. Bitaw. Niadto ko ganang Kandihay Hospital. Kay tungod lagi daning hang pagka talawan. Char talawan bitaw. Pero saan man jud na nga mamadjay hang pagkataw nga kanang maangkan jud ko talawan ko. Kanang 3 weeks ago di ay man yang i-share ninyo nga kanang napaakan ko og iring inja. Kuanto kanang naigamang iring natumba na ho. Timing pud ba nga naghukad ko paniud to injag iring wa ko kita kay dasilam sa bangko. So napaakan ko. Inja ako lagi kanang kay bagod ko nga kanang kuano asi mo dugo pero nindot ag ngipon. Inja ang nahuna kuan jud to dapat jud to injeksyonan adto nga time. Agahala man jud daghan na ako nga kanang nay gastuso na pod. Isa po na gastuso na pod inja kuan kanang mahadlok pug ko. Kay basa mga nga na mga injeksyon nga na injeksyonan maangkon jud ko nga mahadlok jud ko dana. So mao to labtan nag 3 weeks sukad sa pagpaak. Kuan man kanang magpanic attack naman ko. Isa po na ka hinungdan nganong magpanic attack ko kay kanang nabutang sang nahuna ba nga basin og katong mga time nga gilabdan kog basig
nag-advance lagi pag ganahuna. Nakaingon ko nga basig narabisan ako kana bitaw ingana nga mabot sa punto nga mag-overthink ka. Unsa magkuan ako mag panic attack. Unsa mao nang ning decided jud ko nga magpa kuan ko magpa vaccine og anti-rabies kay mao lagi to napaakan ko. Katong time madalis plorami. Unsa aga ko pudin po ko nga okay ra man siguro di ko mapa-inject kay ang pagpaak sa iring kanang wa sadya kadugo pero pagbutang na sa alcohol ning hapdos unja kuan sidya ba na scab karon nang gihilam naman dari dia kuan sidya kanang nay pagkaadyo na siya scab unja kuan jud kanang basta ingana nasama jud so mao to magkuan malagi ko mag-overthink nga basin og kanang marabisan ako ngana di nakakita po ko kaso bitaw nga kanang narabisan sa iring na tong bisag kanang mahadlok jud ko magpa-inject kuan jud nangisig jud ko naninguha jud ko nga kanang kinahanglan jud mabaksinan ko so mao to ning decide ko nga magpabaksin ko mao to nga mulakaw ganina pero grabe jud nahang kanang hadlok ka. Pag uli gali nahon iinom ko og kanang namo ko itambal nga kanang pampa normal bitaw sa kanang heartbeat. Niinom jud ko na pud na as needed. Niinom ko kay maski pagkagabi na pag uli na gikan sa ospital di man normal ang heartbeat. Kay barbitog kuan man gud dito sa kanang hospital ganina pag-inject ko nagpanic attack ko. Paghuman mo nang pag-uli napadji ka ng kuan ba napay ka ng kanang di pa normal ang heartbeat. Mo nang ningin jud ko grabe jud ko nakaingin jud ko nganong ingani man ko. Gusto nta po ko kanang mapareha ko sa uban bitaw nga isog. Unsa ganina lagi pag-inject nanjo kong atan nga kanang magpauban ko kay di na kaya kay kanang mahadlok lagi ko. Madyo galing pag mga kanang kuan dito mga staff dito sa kanang kandihay kay okay ra pud sila ni sabot ra pud. Kay naman jud ko nitaw nga ingana man ako ganina. Nangurog ko, dugay ko kadyo na injikan kay kanang pakalma pa ko una. Kay nangurog ko manang kuan man duha man. So mao to ning ko nga kanang ingani man ko insaan man jud na nga kanang kuan bitaw kanang magpaisig-isig ug ingana jihang kadlukan nga injeksyonan ko ngana mabitaw kanang makaingon ko ba nga si Aliana ning liwat na ho kanang dis Aliana magpadintis kuan ning liwat si Aliana kay ingana po ko sa una ug kanang hinguan nga na makaihi ko mahadlok ko ba mo lang bawo isaan ka na ingana kaingon jud ko ngano ingani man ko so mao to lagi tungod sa ako ang kanang magsige kog overthink da magpanic attack na isa pod ka hinungdan kanang napaakan lang kog iring mao na niingon ko nga parang nakoy kanang peace of mind so mao na ang kuan kanang nagpa-inject na jud ko ganina din ta ko mo share kay nagaban lagi pud mang bus na narabay mingon diha sige lagi kag kasakit-sakit nga na makabuot dayta inin pud nga kanang nagniwang ka sa una kanang di makaingana mo na gingon nga wa di permanente na di ka saban mo nang sauban siyempre sa ning comment ningon nga tambok pa ka didto lahi ra man ko ang life sa nagtrabaho pa ko kaysa naano ko dari sa probinsya mo nang di dapat kanang ikumpara og insang nilawasan sa una ug sa karon uban kay wabi to sila kahibaw og insayang mga pinagdaanan maka hurt pud ba maingana bitaw nga basa-basa ngano na ingana man ka ubang mga tao bitaw kay ako di jud ko ingana di ko basa-basa maghatag og ganang komento nganong na ingana ka kay wa ta kahibaw og insay mga pinagdaanan sa tao para naho di ko gusto nga kanang ingani ko kasabay gusto nga kanang na anxiety
agaha jang anxiety ning nag-start jud ni kadtong kanang ingani ko basta kanang magsunod-sunod bitaw ako itog. Mao ni sinugdanan nga moatake ang anxiety kay katong mga time nga na allergy ko magsikog ubo. Siguro mga pila to ka semana jud nga kanang wa ko itarong nga tug. Pagkahuman dadto ning tukar nagang anxiety. Nga na po ko sa una nga kanang mahadlok ko ilang kagabi di ko katug. Unya mag-overthink nga na bisag aguban isid man jud ni explain kay aguban kay makaingon ra nga UI nga na di jud mo maka-relate basta ug di mo makasuway. Kay ako kaysa lagi po'y gusto ug ingana nga bation ako kay kuan man ko kanang ko kasabot. Kanang mahadlok ko gusto ko na ko'y ka-istoryera permi. Diyan kagabi siyempre kami sa Aliana diri sa taas. Di ko katug gusto ko di ka-istorya siyempre kaysa po'y makigistorya na og gabi nang dako mo nang di na makontrol ang kagalingan antod sa kanang magkarag ko ano ning balik lagi to unya ning ingon kong plurami si plurami kay naman japay inganas plurami agi japod ma-trigger pod og kanang sunod-sunod bitaw ay tuog ngana ko mo na nga karon mo bawi ko kanang wala man ko'y allergy sa ubo kay naadyo naman kuan kanang mobawi ko kanang matuog na jud ko kay mao man to hinungdan lagi nga sunod-sunod ako ituog mao na yung na-trigger ang anxiety. So mao na ang uban wa sila kasabot og unsay sitwasyon maingon ba sige kag sakit-sakit di jud ta makabuot di ta makapugong sa higayon nga mataptan ta danang sakita kay kaysa po'y gusto lagi magkasakit. So mao ra to ning update ra ko sa ang daily vlog. Nandiya, salamat sa mga nagsubaybay jud. Nandiya, labi na tong wa jud nilaktaw diha sa atong mga pahinumdum. Nandiya, dako kong pasalamat sa mga kuan lagi kanang mga tinad-anay nga mga supporter. Nga, sa una ra sila hantod karon wa jud ni Bija. So marato daghang salamat og bye-bye. Kay ngatog nag mga tawo sa Aliana dari sa baan na. Sige na day, pandaran nag-electric panday.